Talaga, Andres? Pagsalain ka man. Kita man. Sige, Andres. Pagsalain ka mga Rod. Oh no! Okay si sa bambaak. Pagsalain nakpay. Kaya mo, Maday. Apay tatumagay ka. Kahit ko siyempre, anak kaya mo sala. Wow! Print up. Hindi mas laki yung tikay meet na mo. Oh, sabi ito. Hindi masana pa. Pero sa pinagkitang kanya, Punay ta pinangpangpangan mo ti kay Miton. Kasla ka lang na bisinan, Andres. abay maingit ka? Oh no! Mga kabot ano kaya mo? Yak kayat. Yak mangmangkas ta. Sumabit di barbas ko ata. Abay, nagpastoy ka ba ak? Ay madindala di 4 wheels mo nga di pedal. Makapabanog ti ag-drive. Puna yung baak, nabanog ka no. Sadot ka lang ko na ma. Punay ng dresin. Makasadot ka may tuwagas. Joke lang baak, madi ka lang maangawin. Ay, dami ba kanyam? Ano dyan, Andres? Ni masong ko ni Donat, nagharana dagayam. Oh no! Ano? Nagpaiso ata, Andres? Ay maday, paday pa iso baak. Hugis di sa Ma'am Andres. Adi nga may nagpaiso Piloso po kamay. Kag pa iso nakita natin duwa nga matak. Tapos nagdala ng gitara ni Masong. Oh no! Yan. Unandak sapay, Andres. Kasano akon nga Kasano may palapala ayat ko kini Maria. Kasta nga talaga baak, nagkapoy-kapoy ka, maunahan ka nga talaga. Kita na nga rod nga Nakita da ni Maria. Tudya ka mo basta nakita nga pinaunog ni Bintong nga giduwa. Ay, awanan baak. Tas makan, nagdalapan man. Yan. Nagkasangin. Bagpaiso da, matimingan da. Samantalang sita, pulos. Tapos na napantad dyan, di tatapay pa ulitin. Yan, madi ka wala Ram mo pa dyan kay Mito nga ka, naggalas mo tao gali mo. Alam, mabalin mo nun ni Donat ti bilyan na. O mabalin mo, nagkaduma dito ka. Hugis di sa Ma'am Andres. Imbis nga confront na, kasta ka pa Kumpron nga ibagbagam, kumport ko naman. Talang nga talaga. Pati di kay Mito, kinrama mo pa Ay, comfort ya. Sorry binaliwan da gaya min. Nga binaliwan. Talang ka nga talaga. Kapunay ka na, Andres. Nabastid lang arti taon, kasta ka pa Pasensya ka na ba? Pagpatawaan ka lang na. Kasta ka magaya, Andres. Kung nalagayim ka, katawaan nak pa Kagayam ka mga talaga. Tita ka man langin, awang kwentam nga gayim. Abay, apa naman ba? Hanggang nga sumurutin, madi ka nga kailanganin. Mandi puntat ta, madi ka nga gayimin. Oh no! Bak! Kabak! May salat pa nagtuggungan. Ay, lakay. Malarat ka Api ni ba? Ayan na. Ni Bak amin bakit? O, apay. Ano tinapasama kanya na? At ako, tila bagbagak kanyayo. Tila kami papapanan nyo. Tuloy, si kayo nga talaga nga duwa. Ako maaramid yung nga nasayaat. Inya-inyalat ikukon nyo. Nalpas kang bakit? Pagbalingag saan? Narmalait na mutan. Ngamit ka na. Di ka lang kami nag-permit ti balay. Bakit nalpas ka nagsaan? Tinarata na mutan. Excited ka? Excited? Babalik nagsaan? Ay, sorry lakay. Agsaw ka nga ro doon. Wow! Di ba ngamin bakit? Ngamin ka... Ngamin? Ukis ti sa bamat. Puro ka ngamin. Maminsan pa nga ngamin mo. Pakilang kan. Ngamin? Ngamin man. Ouch! Nagsakit mo bakit? Baka kami, makaungot ka niya.
O, apay, ano na pasama? Naiistorya kami ni Maria kinibakbakay. Ni masungko ni Duna, tapanday inaram ni Maria. O, tata, makunguso na kinyamon. Kung bakit? Bigla akong makaungot kanya ako. Pagpakatawa lang mo suna. Tawa po ka dismayana. Si kamot nga min lakay, ilugar mo, tapi nagangaangaw mo. Madi nga amin nga tao para pares to ugali na. Kung bakit? Amo mo. Aminado ang mga maliak. Kung madi na kumamot, di ba nagidimbagak Siyempre uri sino mga tao, bastard lang aro dun, katawa ampay. Kung bakit? Adi na timalik bakit kinatawa akpay. Oh no! Tinasayat nga ramidam tata, apanamso na, takatungtungam. Tagsarita kayo nga nasayaat, tanumadi kayo nga kasta. Aggayom kayo, tapos basit lang nga banag, agapa kayon. Gusto ako ng bakit? Sige, damdama. Apang ko sunapanan, tapang ko katungtungan. Wan, tama ka talakay. True friends are always sympathizing. Wow! Puna yung bakit? Baka naman mo talaga yung mismo Katuna lakay, apay si ka lang. Okay bakit? Let's go. Let's eat na. I'm already hungry. Pakisman. Papay, tingkayat. Okay. Whew. Po. Nagado na kang kaon, nabsuga ka. Ay. Po. Ay, boy. Katangamang gayam ti arak na ni Bak. Dala pa ngay ayaw kanya na. Wow! Paghatang tubay to. Gisa ba ng Andresin? Kakaiso na lang rin nagayim ko. Gas dyan nakpay. Bak! Bak! Yamaw! Bak! Pinakukam dita. Agsulsulo ka man, hindi nakpayaman. Pag ininom ka gayam dita Oh, aperte ka Andres. Awanin, nangagayim mo. Oh no! Punay kamutan, kahit ka lang mga katungtungan. Apay nga katungtungin nak. Siguro kat katawan nagtatanda na basteda ko. Han mo baak. Pasensya ka giting baga ko na. Madya mga sadsadyahan na di. Madik na panunot nga nasakit gaya magiting baga kanyam. Kasyan na kumabaak. Already tagkad-kadwan, damot tubay to. Pangasim baak. Aramida umaming iparamid mo. Kasyan na lang. Talaga Andres? Pagsalain ka man. Kita man. Sige Andres, pagsalain ka mga road. Oh no! Okay si sa bambaak. Pagsalain nakpay. Kaya mo maday, apay tatumagay ka. Kahit ko siyempre, anak kayo mga sala. Basta. Kasta Andres. O sige, sarding bone. O na, stadyan. Gayam na kan. Uwin Andres, kaasi ka mo. Kunak nung madipay kahit. Dapay balong ko na Upak nga kilo nga pa mo sada. Nagkapupay dagupan. Nagginagaraw. 300 may 1 kilo. Pau, ata man Andres, mayat sa. Paborito ka daw. Nay, alwadam ti pinagnganga mo dita. Masiitang kat ta. Among matibangos. Nasi 8. Awan ti si 8 numabisin ti buksit. Tsaka rapa sa ti buksit ko. Among mo nga rapas ta chan mo. Tagay ko na. Unagi mas timlamon ba? Pasalamat ka Andres, ta madi ka matiis. Among mo nga madi na matis ba? Tagay mo kitin. May bus mo tamay sa buti na tapay balong ko. Kaya tangar nga ibusin nato ka? Nagkapi ka mo minuman. Di ba legendary ka? O sige, kaya ta siguro ato. Kasta, han ka nagkaway ka po. Tubay tulong na ita. Anang artibala mo tata. Gore ka ta panuntak bait. Nyalaki di niya ya. Panunot pa lang kung mula panunot mo. What? Sakpala ka niya. Masakto lang tayo din maskarten. Sikati bahala sikati dumiskarte. Karga mo ro din. Wow! Cheers! Para kay Maria. Pala ka, isumot ka palang.